Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Bay? Pagkis, nangago. Oh, Pagbiya, hinay ha, amping, vida, no? Asa to siya? meeting sila bay sa iyong boss para sa ilang paglarga sa Boracay. Ano niya? Di ka magkuyok? Ha? Ako makuyog? Kuyogi, bay. Ay kumpiyansa. Kuyogi to! Bay, nindot unta pero di lang tingali oy. Ito nga naman. Ha? Sagdan mo siya? Kuan bay, kinang di tingali mo sugot ilang manager oy nga kuyugan ako siya. Oh, ya. Hadlong siya sa imo ni Jer. O niya, ikaw ba naman ka? Bisa na tingali bay. Meeting ko na nila gud. Lisod kayo nga ako lang mahimong sa gabal sa ilang kalihukan. Tingalig ang mga empleyado lang ang mahimong makuyog. Bitaw sad, no? Bitaw sad. O na nga, dili lang ko kay tingalig dili na nahinom madayon ang trabaho niya. Di ba? Kuyawan, mo gutang, kuyawan mo eh. Buong rabayngan sing amo. Unsa may nakuyawan nimo bay? Iba ko ka. Mayor yun nga, wa ko'y kalibin, bay. Nga naman. Kay siluso kay ko, grabe. Oo. Mahadlo kay ko. Oh? Madudahon kay ko sa tanan sa mga lakaw kung doon ako'y kalibin. Mao ba ang anak de ka anak? Bay, Oo. ikaw ba? Di ka kiyawan? Di ka kiyawan nga ismering ho yun sa tuna? Ah, Ano di ang ginataw? stilan ka niya. Utog ang lubot rin mo na. Ay, experience huyong ko taon. Wa ginasunaon na ko bay kay subaw ka bay kana tungod sa dako na kung pagsalig kaniya bay. Unsa, salig? Oo. Prorbida. Bay, kung di ana ka bay. Dako kay ko pagsalig na tuna bay. Oy, sus Ginoo ko. Ligon siya og dili gyud daling matintal bay. Oh, mao ba? Oh, ikaw. Gisultihan mo kanina kadugog magasing gisulti. Katong iyang gisulti nga dunay nanguyab ng engineer. Gisugot niya. Wa! Tungod na ako. Di ba? Usay baka ingon mo ta nga karaang kansyon mo ginana. Bitaw sa iba. do, bitaw sa do. Oo, mga engineer ko to. Ya, doon na pa ilain. Inom-nom kang. Sulti siya. Abogado, bay. Abogado. Attorney. Nguyab niya. Pero gisugot pa niya. Wa! Tungod na ako, bay. Bitaw sa do, bitaw sa do. Mao na nga. Dako kay kong pagsalig. Kantsuna, bay, butong nga. Dili giso makahimos pagtunto na ako. Tungod kay askang inlaban na niya na ako, bay. Bayalan. Lingko lang ko na mo ang bol. Tuna. Asas buong? Naligo pa. Mao ba? Pangauno na mo. Nanay na ka pagkaon gandam daw. Pili lang mo dia. Oh yes, mga audit uy, kay gutom kayo. Dagboy pa rin mo ang bol eh. Katawa. Kain kayo ng walang hiya, ha? Unsa? Kain kayo walang hiya. Karon, kaon mo. Mo kawawaw. Sumauwa mo ba? Kain kayo mga walang hiya. Hanggaon mo humba. Si ang tuna, Of uy. course. Karon pa day ka humba? Ang panglalaki, mangita sa ilang kapikas. Pero ako tuna, Nga naman ka. ngita ko sa mong pikas. Yak, kaluod ni mo amaw ka ay pag binastos diha. Tuna. Binky ka ba? Baki. Pagkita ko sa liki, biya. Humba. Luwag ka ba? Bakit? Okay ako, be. Hindi, tika. Sige, saway. O, dali, saway. Dali, yun. Bawa sada. Humba. Ah, Tinidor ka ba? tinidor?
Bakit? Tuslok ako, be. Pilam-pilam po, lakraan. Ampol. Himungaan ka ba? Uy, nanas, boss. Chona, Yes, Bong. niya na mo. Oh, ni ano, be? Gininira. Oh, nangao na mo? Mga on pa. Oh, sige. Pangao na mo. Kay Human, ako nang ihatag ang inyong ticket sa aeroplano para sa atong biyahe karong Sabado para sa Boracay. Yes, Bong, yes. Tuna, baby. Tuna, baby. Yes. Kasakay na ng aeroplano. Okay na ang atong abtan dito, ha? Ato ta sa Paradise Garden Hotel, oh. Wow. Dora na sa beach. Ganindot, tay. Dahil nakadungog ka, day. Kung mo ato tag Boracay, beach man na, di ba? Wa man tayo mga beach attire. Ay, bitaw sa. Oh, dili ka na problema. Nga naman, Bong. Mamalit ko. Nga na ka-simple. Pero, Bong, Pero unsa man? Kwarta? kuan. Di na problema. Wa pa di budget, ana. Kasimple. At agad na mag-budget. Nangin yung ticket, unya, doon na mo i-pocket money nga tag 100,000 pesos. Ano? 100,000 pesos? Are you kidding, Bong? Niya, tag 100,000 pesos mo. Imo apple o imo, Chona. Oh, yes! Day! 100,000 pesos! Bong, thank you kaayo. Oh, bawala na. Pwede na mo magkauli. Bong, maulit na mi? Yes. Pwede na mong muli. Kay may lakaw pa ko. May lain kong kamiting. Ipahato ta mong humbak. Kumba, pwede min mong ihatod sa mall? Eh, sure. Mag-shopping mo? Doon na may paliton. Yun, sir. Tagsa ninyo 100,000 mangyod. O gano'n ko ito nahibaw magkahumba? Ako may nag-withdraw sa kwarta sa Mao ba? ipa-withdraw kong serbong og 5 million pesos. Ug ipahatag ko na ninyo ang 100,000. Mao ba? Basta mga gusto gina serbong og babae. Di gina managana og gasto sa iyang kwarta. Nakadungog ka, Day? Day, hilom diha, oy. Sir, para sila. Oh, Ako na giya to small. good. Mag-shopping na sila para pangandam. Karong umabot ka Sabado nga mular kami paingon sa Boracay. Dadpon mo sila, sir. Yes, ba? Akong dadon sa Boracay. Dito sa Boracay, bugha ginawaan. Tumahimik ka, humba. Yes, sir. Tahimikin natin. Tunto bata. Oy, de Chona, uy, kada ka pag gibit-bit mo niya na ba kay traveling bag? Of course. Namalit ko sa ako mga gamito nun sa paglarga. Gipalitan sa tika. T-shirt o karsonis. Mao ba? Day, pwede mo kuyog ko nimo sa Boracay? Unsa? Mukuyog ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!